to brad bahay na ng mga Muslim lugar kibali nga tagurha tagutlog asawa unsa man na gani ako na. Grabe na kasi tanaw ha. So lisod yung Nangutana lang ka kay. Hindi ka mangutana. lisod yung mga Muslim ba kay kanang unsay tawag kanang ako-akohon unsay tawag kanang dili makontento ah. So sa Islam ingon ng Allah, asya an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asya an takhru shay'an wa huwa khairun lakum. Allahu a'lam wa antum la ta'lamun. So ingon ng Allah, nay mga butang nga abi nyo makadaot sa inyo pero mao niya makaayo. Og nay mga butang nga abi nyo makaayo sa inyo pero mao niya makadaot kaninyo. Ako nga nagmugna kaninyo, ako nakabaluon sa makayon sa makadaot alang kaninyo. So ang Dios di ang nakabalon sa makayo sa ato. So ingon din ng Allah subhanahu wa ta'ala, mathna wa thulata wa rubu'. So ingon ng Allah sa lalaki, gitugutan ta kang mag-asawa og duha, tulo, hantod sa upat. So hantod sa upat pwede mi magminyo. Pero kung ato siyang balikan ang maong pulong sa Dios, ang pagminyo na mo og sobra sa isa, gitugot na siya wala gisugo. Lahi ang gitugot, lahi ang gisugo. Ang gisugo dapat nimo buhaton. Ang gitugot nara sa imo buhaton nimo o dili nimo buhaton. Para dili na lang ta malibog pag-search mo sa mga population sa kalibutan. Pagpili population ani nga kalibutan, babae lalaki unsa kadaghanon, madiscover ninyo nga hundreds of millions ang diferensya sa kadaghanon sa babae ug lalaki. Gani sa New York ka isa lang siya kanasod. Ang ilang babae dito mas daghan og 1 million kaysa lalaki. So imagine na dili nasod syudad. Isa lang na ka syudad ang New York. Pero mas daghan ang babae og 1 million kaysa lalaki. So kanang 1 million di man na tiyo-tiyo nga kadaghanon. Dili man na kay 5 ra o 100 lang. Milyon na. Di ba? So karon balik din ang ilang survey. Mas daghan ang babae og 1 million ba? Ang ilang bayot 1/4 sa ilang lalaki bayot. Ha? Dawi sa una karon. Ha? Mupay daghan pang babae og 1 million, 1/4 pa gid silang lalaki bayot. So nisamot na karon og kadaghan ang babae. Ha? Mas gamay ang laki. Ha? So inani siya kung isa magparis-paris lang ang isa ka tao, babae ug lalaki isa-isa lang, unsa may mahitabo? Daghan ang bakante. So tungod kay daghan mang bakante unsa may mahitabo? Uyab diri, uyab dito, kabit diri, kabit dito. Kay syempre, babae ka, nangina lang po kag paris, di ba? So man ka mangita karon nga ako pado naman tanan. So diri nakamangi-squat na ka, di ba? Kay sa naman kasi pwede pa natin itutuluan kagaya, di ba? So ang mahitabo, gubot siya. Diba? So, isa na sa hinungdan. Ikaduha nga hinungdan, kita nga mga Bisaya, ingon atong mga katigulangan, kapugan pa ang banong kang gugma. Diba? Dili maginang mapugan ang gugma. Busa gani nga gibingbing nato ang atong anak nga bugok gyud ka sa kadaghan uli tao nganong sa minyo ka nakagusto. Diba? So tungod kay di mapugan ang gugma. So what if ang akong manghod nakagusto siya minyo habang buhay di siya kabit? Luwi kay ang mangod kabit ra siya. Na daw iyang apelyido, unsa man iyang apelyido? Daw ang SSS sa iyang bana, unsa man iyang bahin? Daw ang PhilHealth sa iyang bana. Iyang ang ako nung pagmangkod dili pwede madala sa iyang PhilHealth. Kay di man niya asawa kong misis kabit ra man. Daw ang pagbahin sa kaptangan. Di ba? So luwi ang babae. Ug dili lang kana ang babae nga kabit, stress siya. Kay ang asawa nagsuroy sila sa mall. Na ako ahir ako isuroy og gabi, git-git tabunan pagid ko para di maklaro. Ha? Diha pagid ko isuroy sa dapis dagat lang git kayo. Di ba? Then ang iyang misis tuwa sa mall. Di ba? So, luoy ang babae. Di ba? Gibutang lang siya sa suok. Di ba? So, na may mga lalaki nga gikinahanglan jud. So, nagsurvey dito ang mga brother sa Amerika. Na-discover nila nga sa 100 ka Muslim nga lalaki, ang 9 ana nag-asawa sobra sa isa. 91% isa ang asawa. Karon gisurvey ang mga dili Muslim sa Amerika. Na-discover nga 9 lang ang walay kabit. Ang 91% na chicks. Di ba? So buot pasabot na mga lalaki nga inana. So unsa may mahitabo karon mabinuangan ang babae. Kung kung tanaw nimo pila may anak ni Dolphy? 72 kabok. Pina may anak ni Ramon Revilla Sr. 54 kabok. Di ba? So inana day ang mga lalaki. So unsa may mahitabo luoy lang ang babae. Di ba? Mabinuangan sila.
Basa sa Bible ningon ang Dios nga gibuhat nako si Abraham nga modelo sa katawhan. So ang modelo din nato si Abraham. Basahin yung Bible. Ang modelo sa tao si Abraham. Tanawa pila asawa ni Abraham, tulo. Si Sarah, si Ketura ug si Hagar. Lahi ang mama ni Ismail, lahi ang mama ni Isaac. Ug napud si anak kang Ketura. Di ba? So wala din na siya gibawal sa Islam. Sinabi pangutana. Brother, yung bang kami Christian, sa asawa, napakaslan. Kung doon ay kabit, away. Samantala sa inyong side, mga personal, di man personalan. Sa inyong side, mga tulog, yun sa man pag sit up, pag mga dili sila mag-trouble. Oo. Ngano man nga sa Islam, pareho ra gyapon tanan, ang babae ra gyapon. Pero nalay kalainan, ang kalainan lang gyud pareho sila asawa, tanan sila nay katungod. So tanan man sila nay katungod, mo-cool down sila, bubugnaw sila tanan. Kaya naman sila katungod, may dili pa rin ang kabit, may siya nga adi, pwede. Kay ako ang nay titulo, kabit ra na siya. Mo nang wala gid siya kuan, wala gid pagkalinaw tungod kay sama ba sa isa ka balay, titulado na niya, sudlan na nimo ang isa walay titulo. Away gid na sila pirmi, di ba? Pero kung sila duha nay titulo, bugnaw ka nila tapos sa korte, okay, di ba? Anto tungaon na lang sa ila. So ang but pasabot lahi ang nay titulo, lahi ang asawa. Kay mayon ang isa asawa mo ko. Mayon po isa asawa mo ko. Sige, asawa mo dito duha.